maluoy, ikaw ang among amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa nga tanan. Jesus maluoy kakanamo, pasayloon mo kami, ang salagidong tanamo, dili na mag-usab kami. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasa kanin. Ang kalibutan ron nagkagubot, daghang mga katalagman tungod kay wa na kaayoy nagsunod sa pamaagi sa Ginoo. Atong yampo nga magpatalinghog unta ang atong katawhan, labi na ang atong mga magtotoo, mga Kristiyanos o mga Katoliko sa mga sugo sa Ginoo aron atong mapakita ang kanindot o ang makaluwas nga mga buhat sa Dios. Ato sang yampo kanunay ang atong mga benefactors and donors, sila nga nagsigig palit og mga slots dinhi sa atong parokya alang sa atong mga proyekto nga hatagan unta sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan aron sila malipayon ug balaan kanunay. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, nangamuyo kami Ginoo nga imo untang pasayloon ang mga sala sa imong katawhan aron tungod sa imong kaayo mabadbaran unta kami sa mga gapos sa sala nga nagulipon namo tungod sa among kaalaot, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nabati ko ang agawhaw sa katawhan. Gianggaan ako nilag ang gikalisangan sa tanang dapit. Miingon sila, ato siyang pakaulawan. Bisan ang suod kong mga higala, nagtinguha nga mapukan ako. Matud nila, basin pag malinglata siya, aron ato siyang madakop, ug makapanimalos kita kaniya. Apan ikaw, Ginoo, dapig kanako ug gamhanan kaayo. Mga pukan ug mga pakyas gayud sila nga naglutos kanako, ug dili gayud mudaog. Maulawan sila pag-ayo, kay dili man sila mulampos. Ug ang ilang kaulawan walay katapusan, ug dili gayud hikalimtan. Apan ikaw, labing gamhanang Ginoo, matarong ang pagsulay mo sa mga tawo, kay nasayod ka man sa ilang kasing-kasing ug huna-huna. Busa pakita ako sa imong pagpanimalos sa akong mga kaaway, kay gitugyan ko ang akong mga mulo sa imong mga kamot.
Pag-awit og dayga ang Ginoo. Giluwas niya ang mga dinaog-daog gikan sa mga tawong dautan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo. Ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo. Ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Nahigugma ko kanimo, o Ginoo, akong kusog, o Ginoo, akong bato, akong kuta, akong manluluwas. Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo. Ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Diyos ko, akong bato, nga dalang panan. Akong taming, akong kusog sa akong kaluwasan, akong kuta. Daygon untang Ginoo, mituaw ako, ug naluwas ako gikan sa akong mga kaaway. Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo. Ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Ang mga balod sa kamatayon naghalibot kanako. Ang makalaglag nga baha milumos kanako. Ang mga gapo sa kahiladman nagabugkos kanako. Ang mga litag sa kamatayon nakaapas kanako. Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo. Ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. You're the light unto my path. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himaya mo ikaw, o Ginoo. Unya ang mga Hudiyo mipunit na usab og mga bato aron pagbato kaniya. Si Jesus miingon kanila, gipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa Amahan.
hain man niini ang hinungdan nga inyo man akong batuon. Ang mga Hudiyo mitubag, dili kanamo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kundili tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lamang apan nagpakadiyos ka. Sa Jesus mitubag, nahisulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, mga Dios kamo. Kung sila nga gihatagan sa iyang mensahe, gitawag sa Dios nga mga Dios, ug ang kasulatan dili man gayud masayop, nan nganong moingon man kamo nga ako nga gipili sa amahan o gipadala nganhi sa kalibutan, nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon nga ako mao ang anak sa Dios. Busa ayaw kamo pagtuo kanako kung wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong amahan. Apan kung nagbuhat ako niining mga butanga, tuuhin ninyo ang akong mga buhat, bisag dili kamo motuo kanako, aron mahibalo kamo nga ang amahan ania kanako ug ako anaa sa amahan. Ug dakpon na usab unta nila si Jesus apan miikyas siya. Si Jesus mibalik pagtabok sa suba sa Jordan, sa dapit diin namunyag si Juan, ug nagpabilin siya didto. Daghang mga tao miadto kaniya, sila miingon, si Juan wala magbuhat og mga milagro, apan ang tanan nga iyang gisulti mahitungod niining tawhana tinuod gayod. Ug didto daghang mga tao mituo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, si Jeremias miingon nga, Ginoo, giunay naman ko atake sa akong mga kaigsuonan, hastang suod kay nako, nangita na magpaagi nga ila kong patyon. Yan ingon dayon siya, Ginoo, tabangi ko, pakita ako sa imong pagpanimalos aning akong mga kaaway. Kaning maong panghuna-hunaa ato pa ning gi-maintain karon. Ginoo, tabangi ko, batok aning akong kaaway, usba siya, ug di man mausab, patya na lang. Ana. No, wa mo ana. Mauna yun na to. Unya, ingon dayon tadire kaning tubag nato sa Salmo, ganahan kay tani. Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Labi na gyud og wa na kay kwarta Ginoo, makadaog ta ko og swertres or kana makadaog ta ako sa loto aron masulbad ding akong mga utang. Sus pagkasunod semana nakadaog man Ginoo, maayo gyud kaayo ka. Imo gyud kong gitabangan, mawagtang ang akong mga kasakit. Nya sakto na dili. Ginoo, nagantos na kog maayo aning akong kagamay sweldo kay wa jud ko kapasar sa board exam sa teacher. Sige lang kong extra nga teacher. Papasara in town ko aron ma-regular na ko, maka-apply na ko regular gyud nga sa tawagan na ranking mo na. Pasar ra yon. Ginoo, salamat in town nga imo na diyong gisulbad. Nya og dili gyud ka pasar, unsa may isulti? Ginoo, wa man ka maminaw nako. Nganong wa man ko nimo paminawa? Wa baka makakita sa kalisod na akong giantos. Ana dayon. No. Sige, lingay mong tupad. Ingon ana ka. Ingon ana ka. Tasan. Inaana ta usahay. Mao na sakto man
Kining unang pagbasa o kining atong tubag sa Salmo, sakto man ni siya. Kay ngano man, mao man ni ang atong normal nga longing. Pangandoy ba? Mao sad ni ang atong gitawag og basic needs. Isip mga tao nga naning kamot pagbinuotan. Wa ginay problema. Pero timan-an nato nga kun ang Ginoo mao gani mo'y mutabang, kung siya mutabang nato batok sa atong kaaway, lahi siyag approach. Gipakita ni Nias kinabuhi ni Jesus ug sa mga santos, kinabuhi ni Maria, nilang San Jose ug sa mga santos. Unsaon man ta pagtabang sa Ginoo? Saon man? Tabangan taniya nga dili makasala. Kay ang tinuod nga kaaway, ang tinuod nga makadaot sa atong kinabuhi, dili ang kalisod, dili ang pagkaway kwarta, dili ang mga failures, dili gani ang sakit, kasakit o kamatayon. Di na mao'y tinuod nga kadautan. Ang tinuod nga kadautan kana yung makasata. Giling niya mong tupad. Ing nana kay sa wa. Mangutan na. Sige kag simba, niya na kay sa namiligro ka sa kadautan. Bitaw. Kay ang sala maunay una muguba sa atong relasyon sa Ginoo o sa atong isigkatawo. Pagkadakong kadautan anang maguba imong relasyon, magunsa magmupasar kas board exam pero kontra nimo ang imong igsuon, kontra nimo ang imong silingan, pagkakapuya na. Magunsa magdako kay kag balay, dindot kay ka dato na kay kastanan, pero gasigi kag panglingi sa imong luyo basig na imo patay nimo kay daghan kayo kag gibungulan, daghan kay kag gitikasan, daghan kay kag giilugan sa ilang mga katungod. Di ba? Magunsa magpurti nimong gwapaha pero kabit ra gyapon ka hangtod karon. Nindot kay kag balay, gibutangan pa kag nindot kay sakyanan pero kabit ra gyapon ka hangtod karon ni anang dato nga nangitag mga prisko paglawas kay kuyos ng iyang partner. Dili na nimo bana, kabit ra ka pero porte nimong gwapaha, wa kay kalinaw wa jud kay kalinaw. Magunsa magporte nimong himsuga, porte nimong nindutag lawas kay bodybuilder ka, pero nagpuyo-puyo pa kahangtod karon, ang imong kalag padung nagyos kalayos impierno. Imong lawas himsog, imong kalag daot. Ina kumusta imong kalag nag-bodybuilding? Ina ko no. Ing nahimsog imong kalag. Oy, mao na. Nakaron unsaon man ta pagtabang sa Ginoo? Aron di ta makasa. Kung tan-aw sa Ginoo, makasa gyud ka. Kunwa kay kwarta, ang Ginoo mohatag nimo kwarta. Kung iyang gitan-aw nga makasa gyud ka, kunwa kay kwarta, tagaan kaniya kwarta. Pero ang paghatag niya nimong kwarta, makapahimo nimong mapaubsanon. Makaingon ka, Lord, dili gyud ko worthy aning imong gihatag na kwarta. Nya kay di man ko worthy, murag sobra ra man ako ning ipaambit sa among silingan nga wa sa gitawi kwarta. Nya sugarol pagyud kaayo, kusog ra ba kay mo suyop. Ana ang imong approach sa to pa na anak kay kwarta, di ka mahimong daw, pero inig abot ganis kwarta, daw gani kay kastanan nya mahimo na nimong kontra katong imong silingan nga mga bisyoso, pasabot ang yawa mo'y naghatag nimong kwarta. Ikuha mo? Uy, gana kay ang yawa kamao ba yang muhatag og kwarta, gitawag na siya og false
graces. Mga mini ba nga grasya. Kay ang yawa, kusog man na siya mo, imit-imit sa Ginoo, pero lahig tumong. Tagaan kanya grasya, aron ka maimperno. So ang imong grasya, mahimong disgrasya. Para kung aning health, tanawa ang taong masakiton, unsa man giiampo, maayo o mamatay? Sagot tayo mo ampo nga mamatay. Ginoo, maayo unta ko ani akong sakit. Duha may muhatag nimo diha. Kaayuhan, ang yawa o ang Ginoo. Karon wa man kay kwarta ikapatambal sa ospital. Ang makaayo nimo ospital pero wa kay kwarta. To aman dito'y kusog kay mo orasyon nya humul-humol din anang mga gisuwat-suwat nga kana ganing sana mga Latin nga pulong sa papel nya ihumol sa tubig nya huypan da yung imong alimpo ngaris imong babas atay ngari aring imong haintong na nagsakit nya paimnon day katog 3 times a day or himuan ang tubig ay pag inom og laing tubig kana ra gyud ana dugangi lang niya ana nya ayaw paawasa ha inig dugang nimo anas botilya ayaw paawasa kay mugawas na ng akong power no kutob ra gid aning dapita aron di nimo awas imo ding sundon tulo ka adlaw duha ka adlaw tulo wa na ayo na ka nya unsa may mahitabo nimo moingon den ka kani gid aing orasyon mas maayo nis doktor sayop ginang gipangsulti nila sa mga simbahang Katoliko kanang mga pari diyang kasigig ingon nga sayop ning mga orasyon kay nganong naayo man ko Ginoo ra goy makaayo nato nya nganong naayo man ko digi ayo gyud ko mao na dili na nangilad ang mga orasyon kanang mga habak-habak kaning mga kuan-kuan tayhop-tayhop ako na nang sagolon og ang akong pagtuo mao na magsagol na ang ang pagtuo ug ang tuo-tuo kay ang gusto siyawa dili ka mosalig timos nga pagsalig sa pulong sa Ginoo sagulisad sa kontras Ginoo kanang gikan sa mga Dios ay karon naayo kas imong sakit unsa may timaan pagkaayo sa imong sakit nagikan nas Ginoo unsa may timaan wa mo kibaw ako mong pahibawon ikaayo nimo sa imong sakit ganahan na kang mamatay ganahan kang mamatay ini kaayo nimo sa imong sakit di na ka mahadlok mamatay di ka ma-attach anang gitawag natog good health din his kalibutan ang imo na the health of the soul kay naka-encounter man kas Ginoo dihas imong kasing-kasing di na ka mahinogon sa imong lawas moingon na ka Lord pwede na jud kog mamatay karon kay akong nasinati unsa di ka kakabhanan muna buhato na nako ang tanan nimong isugo nako sa una di man jud ko mo bisita ning among silingan nga daghan kay sakit karon ako nay mo atiman niya bahala nagbatakdan ko aning iyang sakit kay tungod nis akong pagpasalamat nimo aning gamay nga kasinatian sa good health ay mo ditong atimanon dito taptan din kasi ang sakit nauna pa kagkamatay pero nag-smile na ka salamat Ginoo mao na nahitabo ni San Roque ba kailan mo San Roque kisewa kailang San Roque tas kamot o kailan mo unsay namatiyang San Roque nataptan siya sa sakit sa iyang mga gipang atiman na lingay mong tupad na okay ra nimo matakdan kag COVID okay ra ikaw asawa himsog ikaglawas niya ang imong bana ni gamit og babae nga naay AIDS high voltage ba high voltage lady matod pang maksurban niya
ang imong bana nagantos na karog AIDS, sakpan pagid nimo nga nangabit ka nang nigamit og babay na nay AIDS, niya karon muhangyo siya nimo nga mag love making mo, sugot ka dili? Oy, sige. Sugot na siya AIDS niya, gusto siya makig happy nimo. Unsa man, sugot ka dili? Nga naw ngay. Yung sa padulong, sa maganda. Ana juga no. Mao na imong unahuna sa ato pa wa pamotorok diha nimo ang tinuod nga gugmang Dios non. Kay ang tinuod nga nahigugma anda magpakamatay para sa kalipay sa iyang gihigugma. Ug mao na ang tinuod nga kaayuhan. Kana bang malipayon kang muantos og magantos og magpakamatay para sa imong gihigugma. Mao na si Hesus nagpadayon sa pagtabang sa iyang isig katao, bisan pagkada niya tabang himuan siya dautan nga judgment, hangtod batuon na lang hinuon siya. Ang tinuod di ang pagpanalipod sa Ginoo nato mga igsoon, kana di ang di na ta mahadlok nga mamatay, magpadayon ra gid tag buhat sa mga buhat sa Ginoo. Unsa may buhat sa Ginoo, higugmaa ang imong isig katao, higugmaa ang imong kaaway, pasayloag kapito ang nakasala nimo. Din ata mahadlok ana, basta tabangan tas Ginoo. Pero giyawa gani gapuyo nato, hadlok kang mohigugmag kaaway, mulikay kag kaaway, di kaganahan magsigig pasaylo kay alkansi ka. Ano? So kamong mga asawa na nagani AIDS inyong bana, nya muhangyo ninyo ing nadayon, one for all for one. AIDS doesn't matter. Diba? Dayon, love matters most. Diba? Gakos na yun ka. Tanawa, ini kasunod adlaw, tuan na. Luspad na sad kay ka. Gikaon na sa AIDS imong lawas. Nya mo smile de kas imong bana. Kinsa kay mauna na to dong. Ingon din siya, ikaw lay una day. Una dayon ka, pero adto kas langit. Ang imong bana kay wa man mahigugmas nimo. Ang iya kaulag raman na AIDS pagyod, patay gyapon to. Pero adto siya sa impierno. Unya sa imo sang pagsigig, gaos-gaos niya nga nataktan kag AIDS, ang imong bana nakahilak man, nagbasol man, natungod ay nako, nasakit in taon ang akong himsog nga asawa, ang akong asawang buutan, himatyo na tungod sa akong kabuang, nagbasol masad siya, naghinulsol, nya patay man dahil paghuman, asa masad siya padong, adto mo sa langit. Kaya nga naman, nagbasol man. Diba? Tungod to nimo. Onya, kay pagkamatay ron sa imong bana, nagbasol man sa tong prostitute. Kay siya ay nakaingon nga nangamatay mong duha. Nangumpisal man sad. Nya ni undang mas iyang binuang nga buhat. Ang sabi hitabo? Malangit na sad to. Nya, magkita din mo ditong tulo. Nindota, no? Di ba? Kanindot, mao na gitawag og conversion. Mao na purpose nganong ni anhi si Kristo og nganong nagpadala si Kristo kanato nganhis kalibutan, for conversion of sinners, salvation of souls. The greatest law is the salvation of souls. Dili mo tugot ang Ginoo nga dunay usa nga ma-impierno. Kanindot unta kung mauna ni ang atong kaisog, isog nako nga mosangyaw sa kaayuhan sa kalag, bahala nag mamatay akong lawas. Dota no? Dihay nang utana nako gahapon, pader, unsa man ang imong slots nako para sa simbahan. Mupalit sa pader. Nako, palit ko buutan day ka. Palit niya kog slot, pader. Nako, palit. Pila may imong paliton. Siya gae niya kog imong account number. Kay ako lang idiritso dito hatag. Nako, pila kay imong paliton.
Hinay din niyag sulti. Basig mo palit ko worth 200K. Akong gipaabot karon wala pa may niabot. Sige kong check sa ako messenger pa may niabot, pero at least ba nana basin pa mudayon gito si ano mo na ipagpakamatay suna ka ng 200K imo ipalit og slots dire og naa gito mahaigking tas kalipay pero ako sa siyang giingnan kung imo nang dayonon expect for more blessings. Salamat kay Father, pero di man amoy importante Father kay pobre man sad Miss Una nya naka-feel lang ko ba nga gi-blessed Miss Ginoo. Mo na dunay conversion of heart, no? Kada makahinumdom ka unsa ka ka-bless sa una nya karon unsa ka kalisod sa una nya karon na kay blessings. Share your blessing without limit. Pero mas touching itong mga blinds nga akong gitaga agri-collection kagabi mga buta 100 kapin dari collection nga sila dito dire ang pipila nga na naglinya dire kay mamalit og slang naginunitay in taos ilang kamot ana nagsunod kay para mamalit og slat nya niingon pag itong usa ilang leader Pader nihunong sa kurog palit og slat kay tuwa sa kuspikas parokya kay nagkinahanglan man sad ga project man sa dito tuwa lang sa nako gi-share ang akong ginagmay na tigom sa akong pagsigig masahe. Pastilan ka touching, no? Ingon dayon ko hatag sila stipend. Ayaw lang mo hatag. Okay Pader amo ginigigahin para stipend nimo. Nako ay di lagi di ko mudawat ana isa ipalit nag-slot nako ang bibi. Ako din gidawat. Kay basta dili para ato lang sa slot. Di ba? Mga buta nga naningkamot ngano man silang namalit kay matod pa nila dako na kay ning grasya Father sa Ginoo nga di na mi kakita pero gitagaan gyapon mig trabaho. Kana ba nga realization ba? Di na sila kakita pero nakakita pag yung trabaho. Naiuban saktos mata wa gyud mo trabaho perting tapulana. Nasa uban nindot og trabaho di gyud kakita nga namaligya de tag slots bungol pagyud buta pagyud pungkol pagyud kay di gyud mo tonol di ba na ningon din ko nila pag introduction ako sa akong recollection kinsa kay daling malangit kining wa nay pananaw o kining saktos pananaw nga tawa din sila maayo sa murag pariha ra Pader ana sila nako di kamo moy angay ng patyon awahi lang ming mananaw pa kay kamo inikamatay ninyo ditso gid mo sa langit kay minus man kay mugsa na minusan man kami kusog pa maminimutan-aw aning mga mugbog short ana ingon sa dayon sila kato mga laki ba ayaw siguro Pader kay kami kusog ra ba sa ming muhikap ana nako Isus Ginoo makabawi man sa di ay nako so di magdaog sa mata sa hikap sa di kay ilam nang masahian nako oy ay mo pag-entertain ana amo ra na insa di Pader mo malingaw sad mi ana usahay nako mga buangon di mo bitaw heart yun conversion of heart sige nindog na ta mga igsoon magampo kita ngadto sa Dios nga nagiya kanato sa dalan padulong sa kahimayaan uban sa mapaubsanong kasing-kasing moingon kita Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan, pinaagi sa iyang mga pangulo, magtuman sa iyang misyon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo sa walay pagpanagana, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mensahe ni Jesus sa magpatubo mugahom sa matag hutong sa atong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga Kristohanon mo disiplina sa ilang kaugalingon, ilabi na sulod ni ining panahon sa pagpinitensya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pagsulay sa kinabuhi, dili unta makapaluya kanato,
hinuon mugahom kini kanato aron motubo ug mulambo kita diha sa atong pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga sila nga naghuna-una nga wala manginahanglan sa sakramento sa pakighiuli, matandog ug mapaobsanong maghinulsol sa ilang mga kasaypanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga sila nga nahiuna kanato niining kinabuhia, makasulod og magmalinaw na sa dayon uban ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Langit nung Amahan, lig-una kami sa among pagpamuhat sa imong mga kasuguan, ihatag ang among gipangamuyo karon nga mapaubsanon pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Langit nun namong Aman, among igasa, ang kang Kristong kinabuhi, hamiling bayan, ning imong mga binuhat, bayad sa mong kasaypanan, dawata imua namong kaluwasan, dawata imua namong kaluwasan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon itugot nga mahimo unta kaming takos nga mag-alagad kanunay sa imong altar ug makadangat sa kaluwasang tunhay pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaag kaninyo, Manasab kanin. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amok ng gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon ug kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya.
usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini maawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo, gana sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, uabot ka na mo ang imong harian, patuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, mayroon sa ang kalanon na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala,
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo mananging harian, ang gahugang himaya, atod sa katuran. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaw sab kanin. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay nga kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and your enter into life in Jesus' name. Magampo kita. Dili unta kami biyaan o Ginoo sa walay katapusang panalipod sa sakripisyo nga among gikalawat og sa kanunay magpalingkawas unta kini kanamo sa tanang mga kadautan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nung panalipod.
Nya molihok rani kung andam sa tang magpakamatay para sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. Salamat sa nagtuman sa sugo sa Ginoo ug nagpadayon sa pagpamalit og slots ngan hinato pag-alagad sa atong parokya. Ang atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces niabot ng atong halin og 16,103 ka slots na apay 43,897 slots nga available, tag 500 pesos per slot. Ang ato sang special slot nga Divine Cleansing, Healing and Strength or DCHS para ni sa atong pista o sa atong Holy Week celebration nga hapit na magsugod or nagsugod na gyud. Ang atong halin iabot nag 8,812 na apay 21,188 ka slots nga available. Nya naasad ni siya 22 slot challenge nga tag 4,400 pesos na natali na dawat nga 163 nga 22 slot challenge. Nya nga ato sang DSAP katong tag 500,000 pesos kuan na sad no available pa dawat pata na natay 183 ka slots. Pakpakan nato ang atong mga slotters na malit og slots. Salamat kaayo. Padayon tagpalit hangtod mga hurot ni ug makumpleto ang atong projects. So karong gabiin ana sa dinhi Via Crucis sulod dinhi sa atong simbahan nya bendita sa Lukay inig ka Domingo nya inig ka Lunes Santo o Martes Santo ang atong Parish Recollections dinhi sa atong parokya. Naot unta manambong tangtanan labi na gyud ang mga mandated organizations. O ang Miyerkules Santo mausad ang ato gyapong Via Crucis, libot na gyud sa atong prosesyonan ang tanang mandated organizations gihangyo gyapon nga mukuyog niini. O ang uban pa natong kalihukan tanawa sa atong tarpaulin. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks.